murag ako'y nalista na ni sa iyang kahimtang no. Na feel nako ang iyang pag-alangan, kaalanganin na ang iyang gibati nga kaalanganin no sa iyang kahimtang karon. Pero unsahay man gud mga ka feelings no base sa experience, dili man ingon nga edad yun ang ingon angay nga basihan na para matawag nato ang tawag nato or ma-identify nato ang maturity sa usa ka tawo. Kay bisan pa man og naa na sa sakto nga edad kung wala pa sa iyang kaugalingon, wala pa siya baruganan sa iyang kaugalingon, wala gihapon, di gihapon nimo matawag siya nga mature. So sa experience nimo karon tungod kay mga bata pa mo nagsugod no, maog yun ni ang perminti magpabilin sa akong huna-huna no, istorya sa akong inahan. Ah, lisod og ingon pa mudawat ka og tao tungod kay gikaluoy ra nimo, dili tungod kay nahigugma gyud ka kay magkaunsa-unsa naagi mahitabo na nga naay mahitabo nga apan or naagi punto sa imong kinabuhi sa pagdawat nimo ana nga tawhana nga ikaw mismo ang malisdan. So sa imong kasinatian karon nagdugay mo ma-consider na to 24 years na siya karon Ate Will no og Yes, 18 pa siya 18. So, 6 6 years years na na sila. nagdugay mo na antos nimo ang ingon pa dili maayo nga dinad-an or pagtratar dili man sa mismo sa imong lover nga si Rico pero sa ginikanan. Para sa ako ano sa imong nasaysay karon kung unsa ang kaagi sa imong lover nga si Rico na produkto siya sa broken family. So, ang kuan ang kanang iyang mindset nga dependent pa siguro dili nako mabasol siya nga ing ana pa ang abot sa iyang hunahuna tungod kay posible nga naa say pressure nga nagtukmod sa iyaha nga pressure or tension nga mao'y nakakuan sa iha nga siya sa iyang kaugalingon ma-feel man good nimo sa iyang experience no naay kuan nga ka feelings naay produkto sa broken family pero guided siya and maayo ang ingon pa ang pag-bring up sa iyaha pero kasagaran man good nga produkto sa broken family anang ingana murag lost siya murag naa siya makit-an nga ginikanan na siya giilang nga mga ginikanan pero kabantay mo anang pagbati nga naaman unta si mama naaman unta si papa pero nga nang murag wala man koy madangpan murag wala man koy maduulan so ang akong nakuan karon is kung ing-ana ang iyang pensamento pa sa pagkakaron siguro tungod na sa sa tawag ini impluwensya sa iyang nadakan sa iyang inahan. So kung ing-ana man nga up until sa imo ha nga which is dapat unta part na ka sa family kay bisan pa og dili mo legally marriage pero since ing-ana na nag-set na mo or ni-settle na mo sa ing-ana nga relasyon nga kahimtang so dapat i-acknowledge or dawaton ka isip pamilya pero ing-ana ang kuan so murag naa pa ang pressure or murag naa pay something nga nag-hold sa ginikanan or sa inahan ni Rico nga medyo dili pa niya madawat og siguro ang frustration niya sa naguba niya nga pamilya dili siya gusto nga ma-experience sa iyang anak sa pagkakaron unya naa sa imuha ang blame murag naa sa imuha napaingon ang basol so siguro kung para sa ako ra ni ha kung ing-ana nga bisan og nagpaday or nagpabilin ka sa ilahang mga kuan sa ilahang bubong nagpasilong ka sa ilang bubong pero hangtod karon dili gihapon kanila dawat so siguro panahon na or angayan na nga makig-istorya ka og kinasing-kasing heart to heart talk sa imong partner kang Rico ipasabot nimo nga ang imong kahimtang or ang imong gibati ang imong na-experience sulod sa inyong panag-uban og syempre makuan man gyud pud na ma-identify man pud or mailhan gyud na niya siya mismo siguro nakaakto kung giunsa ka pagtratar ipasabot nimo sa iya ha normal man siguro nga muuban or musunod siya sa imuha tungod kay nagkahigugma ay malagi kaha mo pero dinha nga time siguro mas maayo siguro nga
mo distansya sa ka para makabaton sila og time pod sila nga mag-ina mag-istorya sa ingon pa what's the matter between sa inyong relationship no kay bisag unsaon siguro ninyo og paningkamot kung mo intrude gyud ang iyang inahan dili nimo malikayan nga maayo ang inyong mga plano pero unayon sahay masimang or malihis mo og malihis mo og dalan or ingon pa dili mo sunod sa kung unsa inyong giplanuhan ang mga panghitabo so welcome man ka sa imong pamilya sa imong kaugalingon nga pamilya and ready man sila nga mudawat sa inyong mga anak duha ni Rico. Siguro hatagan sa nimo sila og space duha nga mag-ina para maistoryahan na nila. Og sa imong pagkuan, sa imong pagpalayo, kuan nilang siguro si Rico. Mas kanang maayo ba bisan pa og mo palayo at Will ba kanang bang kuan nga mo palayo man ko pero maayo ang inyong agreement duha og Yes, hatagan pwede ra ra gihapon na, Mm-mm. no? Ilang panag-istoryahan ang ilang issues. Yes, dili ingon nga palayo ka nga mutalikod na ka or mubiya na ka or putlon na nimo, ipasabot nimo sa imong partner kang Rico nga mo distansya lang sa ka para mahatagan sila mismo og alone time sila duha kay basin pud og mataha pod or unsa ba napay gustong ipang istorya nga dili ma-voice out tungod kay naa ka or something nga na ba nga kuan kanang makahatag ka og time sa ilaha and syempre istoryahan pod nimo si partner nimo kay basin og lainon pod niya og pagsabot or hapinan nimo daan og istorya kay basin sa pagtalikod nimo lainon na pod og pagsabot sa iyang inahan dauton or unsa ba wala ta nagkuan anin ho nga may mga something pero dili nimo malikayan kay ika mismo naak pa ka dili naka welcome so what more kung mutalikod ka basin dugangan pa or buhatan pa ka og istorya so Yes, mo na iyahang panaganaan Ate Jane, Mhm. no? Kay murag dili gid kalikayan sa usa ka binalay or atong matawag niya nga binalay na no apan kung wala ka na angay sa imong in-law to be so himuan jud ka og himuan og negative Istorya. issues. So maunang kinahanglan nga kung mo distansya man galing ka makadesider na ka makabarog na ka nga mo distansya ka mo palayo sa kay Rico makig-istorya ka hapinan nimo og istorya ipasabot nimo sa iyaha na agyoy para sa ako sa mga lovers na bisan unsa ka komplikado bisan unsa ka init ang mga ulo na agyoy something nga mo connect sa inyong duha basta magseryoso na mo magseryoso na mo og istorya dili man ingon pa punto por punto pero makuha gyud na para sa ako makuha gyud na ang pinaka say term ana dili man ingon nga kanang literal or verbal gyud nga word for word nimo ipasabot sa iya pero makuha gyud na ang pinaka ingon pa pinakapunto kung unsa ang imong tumong or kung unsa ang imong gusto nga ipasabot hatagan lang pud nimo siya og ingon pa kuan kanang siguro address or contact number dili lang basta dili lang nimo ikat ang connection ninyo duha o gapanid-an pud nimo nga sa imong paglayo na abay ingon pa kausaban na abay changes na abay improvement sa imong matawag man gud nimo nga sacrifice sa imong Yes. gibuhat nga pag-sacrifice so din whatever ang resulta kinahanglan iandam na nimo imong kaugalingon mauro to ako ang ikakanatiwil sa tuglater sander Yes, Ate Jane, aduna po ko ikadugang no kang Laila nga. Siguro sa inyong mga problema karon nga nasinatian, dili na kalikayan. Di po na blame ang usa ka inahan nga murag nakuhaan Ate Jane og usa ka sa kuano iyahang responsibilidad isip sa iyang anak o Mhm. nga maghatag unta pa siya iya pa unta tong panahon nga paghatag og maayong mga paglantaw para sa successful life sa iyang anak and then naana ni sulod na siya sa iyang kinabuhi so na adto na hinuon sa pagkaminyo og sayo. So bisan siguro sa akong kaugalingon Ate Jane, medyo kung ako ang inahan sa lalaki, murag nakoy feeling og kanang argabyado pa ko. Kay nga no, dili pa siya ready nga mamahimong amahan sa iyang mga anak. Kaya
kana nga edad Ate Jean, wala pa na trabaho, di pa na pwede mangitag trabaho. So additional burden sa ako nga inahan o kami nga mga ginikanan sa pag himo na hinuon og dugang pamilya imbes nga siya ra isa na dugangan og tulo na. So bugat para sa ginikanan ang paghatag no o kaning ayuda or kanang imo na hinuon na dugangan ang imong responsibilidad imbes isyara na himo ng tulo. So, tayo in reality na ha, nga feeling sa usa ka ginikanan nga kung ang ilang anak maminyo og sayo nga dili pa ready kay wala pay mga trabaho. So, mga ka-feelings di gina no. Sa ako lang naisip inahan. Murag makarelate ko Ate Jane kay ang akong anak anak sab. So, naminyo og sayo nga wala pay trabaho. So, ako ang nag-provide sa tanan og dili gyud mawa na nga feeling nga medyo na ikalagot na daw sa usa ka babae. Sa kanang babae bitaw, mo anagig ko nga sus nganong ni kahibaw man siya nga wala pa na ni graduate kay kahibaw man siya nga wala pa ni trabaho nganong ni sugot man nganong gi nang yun ano mo di ba ang term sa iyahang mama sa iyahang kuan nireko ni yon biga-biga so di nato na malikayan nga mga words sa apan sa imo Layla ang imong himuon is magpaubos ka. Dawatan na lang unsay i-ignore na lang unsay mga istorya sa inahan ni Reiko no kay dili na kalikayan tungod sa iyang mga frustrations Ate Jen kay nabaya tay mga huna-huna para sa atong mga anak kung successful na siya no murag positive ang atong mga pangandoy. yes pangandoy sa future sa atong mga anak and then naingon ana so murag di kalikayan nga ma-blame nimo ang babae gid kasagaran Ate Jane kung lalaki atong anak. In reality kay ako nang nasinatian mga ka-feelings nga murag ni feel pug kog pareha sa iya mama ni Rico. So and then mo nagiingon nga ikaw gyud mo shoulder sa tanang mga finances nga kinahanglan sa iyang pamilya kay wala pa man siya di ba imo pa siyang pahumanon og eskwela hatagan pa nimo sa pagkaon tanan-tanan imong i-provide sa ilaha. So magdako ang problema. So mauna Gino nga murag di kalikayan nga i-blame yun sa inahan o i-blame sa mga in-laws ang babae kay sayo nang 15 years old pa and then ang siya 18 so supposed to be dili pa na gyud marriageable age. Kaya kung dapat ta magninyo gid ka nang naanay Ate Gina nakapundar na. No kana di na ta maghatag og problema sa atong ginikanan. So mura tay akong ikasulti no nga tinuoray gid to maoy akong na feel sa panghitabo sa masa atong letter sender karon. Og ang naa ako ikadugang pagid mga ka-feelings no nga ang causes nga no maminyo og sayo ang atong mga anak. Tungod ang number 1 Ate Jane tungod sa kalisod kay naay huna-huna nga kung maminyo ka mahawas ka and then dili da ina mao nga panghuna-huna. So number 2 gender discrimination. So isa po dai na nga maka-cause no nga makaminyo og sayo kay kining i-discriminate ka murag inana daghan mga dunggan ni mga istorya. So makaato na lang ka sa desisyon nga magminyo o ipon-ipon. So number 3 tradition and culture. So kasagaran dito sa mga murag uncivilized pa man ni mga tao at nga kining tungod sa culture nga paminyo og sayo kay murag kanang buya-buya mo kanang mga Buya, oo. dili pud kanang bisag mga sayo pa mga 10 years old pa mga 12 anak paminyo na nila iparis-paris na. Yes, oo. So and then poor implementation of law. So dili man istrikto ang atong balaod nga kinahanglan dili kita magminyo og sayo or kining naagit tay mga palisiya nga dili ta mo anak og sayo so wala man na so magpadayon ang atong mga kabatan-anan. And then number 5 lack of awareness. So walay pang kulang ta sa mga advocacy nga kung sa atong kaugalingon lang family no sa atong mga anak dili sa ang government wala nang kulang kay naagi na siya agi pahibalot. And then sa ato pamilya kulang ta sa pagkig-istorya sa atong mga anak, bahay ni anak. So sunod insecurity of your children. So kanang na-insecure sila tungod sa labi na kanang mga broken family. Kanang wala bitaw
kwan Ate Jean walay pagtagad ang kanang kulang no kanang wala di na sila kasabot kung asa sila paingon ato ba sa mama ato ba sa papa murag Mao gani. problematic ang ilahang ko ano pagtubo. So last perceive low status. So murag nakita nila kanang ubos ang ilang pagtan-aw sa ilang kaugalingon. So siguro makakita sila og kasandigan. Mhm. So didto mahulog na ang loob so mag-uban-uban and then ma-develop so maghimo ng mga butang nga dili na angay buhaton sa atong panag-uban-uban karon kahapon ug hantod og mga adlaw sa atong panag-uban-uban ug uban sa atong ati sa kahanginan Kini si Ate Jean. ug kini si Ate Well ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores salamat sa inyong pagpaminaw ug dalay kon ang Dios.